Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Sige na. Sulti na, Ping. Paginawas ako kadiyot, Pingoy. 3 segundos. Ha? Hallelujah, praise the Lord. Nibagti ang telepono. Ako sa tumagon, Ring. Oh. Uy, si Pader ang nanawag, Ring. Oh. Hello, Pader. Hello? Noy? Hello, Noy. Hello, Pader. Kumusta naman ka, Pader? Okay ra, Noy. Kamu diha? Okay, Rasad, Pader. Kining, Noy, doon na ba mo'y Facebook? Kuan, may tagkuan lagi, Pader. Kaning wa may luos bitaw, Pader. Ay, pero magka-text o magkatawag pa may, Pader. Pero wa na internet. Nga naman tayo, Pader. Kuan, Noy, mayuntag mag-apil mo sa online rosary. Pero sige na lang, naibaw ko, nagrosaryo sa bug inyo diha. Oo, Pader, ay. Kuan, nagrosaryo raman, Miss Blagring. Mayo no, Noy. Ay, hello, Padre. Hello, Padre. Oy! Hello. Nang Milagring, kumusta? Ay, si mama ni mo, Padre. Kumusta man? Ha? Ay, kumusta man si Adre? Okay naman si mama dito nang. Why, gawas-gawas sa bahay. Mao to, ginaay na sa soul spy. Ay, naon niya si mama di mo, ha? Nga, nangumusta si Piping. Sure nang. Ako ino si mama nga nangumusta mo ni Noy Piping niya. Salamat nang. Sige, Padre. Salamat. Bye. Nausam ka, Gring. Nga nang yung giing na natos, Pader. Ngano, daotan ba nga mangumusta ka niya? Skilukawa gini mo, eh. Daotan ba lagi nga mangumusta ka ni Angela? Ha, Ping? Bayog kay sila sinipiping o silang Milagring. Huwag sila malimot sa pagpangumusta ni Mama. Gusto. Tawagon ako si Mama. Malipay gito nga may mga sakop sa parokya nga nangumusta niya. Ay, sula, gire. Lingkod na, Piping. Mura ba sa gikigwa, oy. O, sige na. Tiwasa na to. Ano sa man? Katumbahin ninyo ni Angela. Kung may nahitabo ba ninyo o wa. Wala, oy. Di man yung kulungan ni Milagring, Ay, oy. sige na, good Ping. Sige na, dayon. Kadugay ba nimong makatubag sa akong pangutana? May nahitabo ba gid ninyo o wa? Og ay, oy, ayaw pa makaka. Don't tell a lie. Oh, may natabo na giday na mo, Gring. Nahinumdum na ko. Tataw na og klaro ang tanan. Unsa man ako i-detalye? Ikaw mo sa lagi wa makatubag. Ha? Daan pa ko. Unsa man ako i-detalye? Oh, Kung mauping, dako gid ay og posibilidad nga ikaw ang amahan ni Padre. Posible gid lagi, Ping, nga ikaw ang amahan ni Father James. gipamong mo. Ikaw gyud. Posible lang. Oh, Posible sad nga dili gyud. pananglitan ikaw gyud. Pananglit ako gyud ang amahan ni Pader. Unsa man? Unsa may imong buhaton? Unsa naman ni oy. Nahasol naman hinuod ko ini. Ay, may pagwa na lang kumamugos ni Piping da.
May pagwa na lang nako siya pug sa pagpasultibahin ni Angela. Pananglit ako gyud ang amahan ni Pader. Unsa man imong buhaton? Gring, Ay, kabayong pakan nga nakamang. kuyawan masata nimo ay Gring. Ikaw mo ay nagpakuyaw kalit lang ka diha. Huwag yung ko kabantay nga ni Dool Kaping. Nagtiniil ramang ko. Unsa man, kuyaw wagit na ako eh. Mutan na ragod unta ko kung sa imo giluto. Ay, sardinas nga gibutangan og noodles. Unya giprito. Pwede din na. Oh, pwede kaayo. Oo, tanawa. Giyon sa man nimo. Akong gisagol tanan, sardinas, noodles, og itlog. Unya akong giprito. Mao ba? Tilawan ta rin na be. Sige. Andama ang lamisa. O pagsukad na lang daan og kanon, ha? Naapamantay ketchup, no? Andama na lang, sad. O sige, kay kakanon na kay kuan ng imong putahe da. Nami alegring ay matay. Kunwa ning quarantine di matakatilaw ni putahe sardinas. Ay, doon na nagyud noon ko'y daghang putahe nga nakatunan gamit ang sardinas, Ping. Oh, ngano ka, Ping? Nakauna-una lang ko ba? Sa unsa man, Okay ra ta din is probinsya pero sa syudad kadagan natakda sa virus gring. lagi, Ping. Naminaw bitaw ko sa radyo. Kadaghan na di ay nataptan sa. Mas namiligro ang mga nagpuyo sa syudad karong panahon na. Ping, Hmm? naghuna-huna ka ba niya? Niya? Ni Angela? Oh. Ayaw ka balaka. Dili ko masuko, Ping. Oh. Naghuna-huna ka, unsa? Ayaw na lang sag ingon nga waping. Kay dili man ginakalikayan nga makahuna-huna ka. Naghuna-huna ka, unsa? Gring, kung nagunhuna man gani yung ugaling ko, kana tungod lang kay nakaila ko niya. Pareha sa guna nga, doon na tayo kaila ditong dapita, pareha sa tong bagyong Yolanda. Nakaunhaw na ta sa atong mga kaila nga tagalite, di ba? Maurasad na karon. Mao lagi. Maura bitaw na akong ipasabot. Aw, Kay pagkadungog na ko sa balita, man god, nakahuna-huna man sad gug ko diya. Mao to nga nakaingon ko, ikaw kaha, nakahuna-huna basad kaha ka diya. unya Gring, sa pagpangadji na to sa Santos nga Rosario, atong iapil ang mga taga-syudad. Labi na tong mga nadutlan na sa virus. Oo, Ping. Og katong wa pa madutli, Ping. Nga unta, iiway sila og panalipdan. Hello, virus from Wuhan. Another problem's here again. Because you see the contagion creeping, and the virus is indeed spreading, and the memory of SARS planted in my brain still remains. We stand and fight the virus. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, ni Anasalmi, maghalad ka nimo ni ining Santos nga Rosary. Agig pagpasalamat sa imong gugma ug kaluoy. Sa matag adlaw nga imong gihatag kanamo, matag adlaw bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom. Salamat usab sa pagkaon nga among gisawan. Bisan sa krisis karon nga among giatubang, kanunay ming busog.
Wa minimo pasagding magutman. Salamat Ginoo. Og pasayloa kami sa among mga sala. Pasayloa kami sa among mga kalapasan. Og ning among pagrosaryo karon. Among pangayoon nimo langit nung amahan. Nga unta, imong ayohon katong mga nataptan na sa gikalisangan nga virus. Tagaan unta nimo sila og laing higayon sa pagpakabuhi. Ug panalipdan nimo kadtong wa matapti sa virus. Ilabi na ang mga doktor, mga nurse, ug uban pang mga gitahasan matag adlaw sa pagbantay ug pagbatok sa pagkuyanap ni ining maong virus. Ilakip sa imong proteksyon, amahan, ang mga tao sa tagsa-tagsa nila kapanimay, nga imo silang iiway sa maong virus. Labi na si Angela. Oo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Panganang kandila, Gring. Pag nga kung gusto ka, Gring. Nausam ka. wa ko maunsa. Anong tumbabayan na? Sa minitabuad to? Gring! Gring! Ops. Ayaw pagdoon na ko. Ngano mo ka? Ay kong pangutan Usaha man ako pagkaibaw naon sa ka kundi ko mangutana. Pangutan imong kaugalingon. Ha? Okay. Aping, noon sa dinas milagring. Ambak! Ako nang ipangutana kung kagalingon, Gring. Nangambot man, Gring. Hay, salamat. Nakagawas na ginitang ko. Ako'y gisugo ang pagpangumpra. Uy, hasta ni Dinis Mercado. Linya-linya na sa day. Aw, mayo. Very good. Lulaw! Kuya! Kumusta, kuya? Nagkita na kitang balik. Dilagay ko mo padool pagayon ni mo, ha? Hala. Namuha na ginang mong agtang, kuya. Magane kay namuha lang na. Ang uban yun kay nangabukol. Hala. Oo, no? Ngano mo na sila, kuya? Kung papel mong ibayad, mao ginay imong rangatan. Ha? Play mong kwarta. 500 tibok. Pangandam lang daan kay mabukol jud kag iniglabay ra ba rin nipalit nimo. Ilabay ra ba na? Unsay labay? Di magkakadool sa namaligya. Naikiali. Magsinagitay ra mo. Unya, ilabay sa tindira nimo ang imong gipalit kay di man pwede itunol. Ug ikaw sad, imong ilabay imong bayad. Kung suklian ka, labayon ka sa tindira sukli. Pero kung sinsiyo sa imong kwarta, ang tindira say mabukol-bukol. Ang gawa, gud. Sa kay mao na. O sige na, kay napagoy na yung paliton. Unya, mabukol lagi ka na, kuya. Puro ni sinsiyo akong kwarta. Ang tindira rin mabukol ini.